Usa ka mahinungdanong kalihukan ang gipasigarbuhan dinhi sa Talisay City atol sa groundbreaking ceremony sa bagong ipatukod nga Talisay City Fire Station. Ang maong kalihukan gipasugdahan sa presensya sa mga tinahod nga mga bisita. Lakip ng City Government of Talisay nga girepresentaran sa ilang City Mayor, Honorable Gerald Anthony Gullas, Fire Chief Superintendent Roberto M. Henave, Regional Director sa BFP Region 7, Fire Senior Superintendent Fritz C.G. Manatad, Assistant Regional Director for Operations, Fire Chief Inspector Cecil P. Alicaya, Deputy Cebu Provincial Fire Marshal o si Fire Chief Inspector Alvin A. Torion, Talisay City Fire Marshal. Ang tanang nanambong miambit ug kalipay samtang ilang nasaksihan ng unang pagpala sa yuta ngadto sa lugar nga pagatukuran sa bagong fire station nga nagtimaan sa pagsugod nining importante nga proyekto. Ang bagong fire station usa ka testamento sa pagsalig sa dakbayan sa pagsiguro sa kaluwasan ug kaayuhan sa mga residente niini. Magsilbi usab kini nga lifeline sa panahon sa mga emergencies, nga maghatag sa paspas ug hapsay nga pagserbisyo sa pagresponde sa sunog ug pagluwas sa mga lain-laing emergencies. Tawgon na unya sa kawani sa Bureau of Fire Protection kining maong istasyon nga ilang Pinoy-anan, nga mas mopalig-on pa sa ilang abilidad sa pagserbisyo ug pagpanalipod sa katawhan sa dakbayan sa Talisay. Ang groundbreaking ceremony karong adlaw dili lang simbolikong lihok kundi usa ka saad sa mas maayong kaluwasan ug seguridad alang sa komunidad. Ang Talisay City Fire Station usa ka milestone nga nagpasabot sa pag-uswag ug pagpangandam sa wala damhang mga hagit. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Ana Lu Cristio, Tagadiad.